Pagtulunan sa atong Kristohanong pagtuo dinhi sa atong ebanghelyo, kanigyong dili diay malipay ang Ginoo kung mangayo tag milagro. Una, sugod karon ay na gyud mo pangayog milagro. Nang hupaw og lawom si Kristo, ngano man ning mga tawhanang mangayo pa bag milagro? Ana. Duna pa gyuy laing bahin sa kasulatan nga niingon si Kristo, usa kini kadautan nga kaliwatan tungod kay nagsige mog pangayo og milagro or ilhanan gikan sa Dios. So peligro kay nang mangayog milagro. Ako gani, bisag pari, makadawat ko usahay text, "Help us storm heaven with prayers." Ana. Murag hilas kay ta ba nga moingon ta, "Let us storm heaven with prayers"? Mura bag ang Ginoo natug, ang Ginoo wa kahibaw sa nahitabo nato nya ato siyang storm, atong ako dukduko natog maayo ang langit aron siya mohatag og milagro. Tinuod ba gud na? Tinuod dili? Kuy, tubag. Ambot lang. Pero ang Ginoo, bisan gani ang tingog sa dugo sa tao, iyang mahibaw-an. Gipatay gud ni Cain si Abel, matud pa sa unang pagbasa. Pero ang Ginoo niingon, ang tingog sa dugo ni Cain miabot ngadto sa iyang kasing-kasing. Kana pa kang atong prayer ang dili moabot ngadto niya, ngang dugo gani ni Cain niabot man gani ang tingog sa dugo. Na din tingog ang dugo di. Ah, sige ko no be. Ah, ana ko no imong dunggan anang imong tupad. Nag-circulate man gyud rong dugo ana. Iana ko no imong dunggan. Kadungog kas tingog. Oh, mamatay na lang ka, di ka kadungog sa tingog anang dugo. Pero ang Ginoo, grabe ka sensitive iyang dunggan. Makadungog siya sa tingog sa dugo nga nangandoy kuno og panimalos. Ana. Sa ato pa di ay ang Ginoo kahibaw na sa atong kahimtang, di na siya kinahanglan nga imo pa siyang ingnon paghimog milagro. Na karon, unsa may gikinahanglan sa Ginoo? Unsa may gustos Ginoo? Paminaw sa iyang pulong. Paminaw. Kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. Nya kay gamhanan man, kung atong buhaton ang iyang pulong, atong sundon iyang pulong, mugawas ang mga milagro. So kung gusto di ta nga makakita og solusyon or milagro, ibutang ta lang milagro, di na nato pangayoos Ginoo, atong puy-an ang iyang pulong. Nanglitan, kanang imong asawa magsigig yaw-yaw, bana ka, nya imong asawa perting laguta, gayaw-yaw og maayo. Imong pamilagruhan aron mohunong na sa nanayang yaw-yaw? Sundan na lang ang pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo nga magamit nimo anang gasigig yaw-yaw? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Pangita diag pulong sa Ginoo. Kana diyang ingon, "Pasayloa lag kapitoan kapito." Pasayloa ba, kanang ibaliwa lang nimo, imo lang dawaton. O di magsige kang dawat niya, sige yaw-yaw, sige ingon nimo ikang buanga ka, ikang animala ka, ikang yawaa ka. Ah, imo lang yung pasayloa siya, Lord, pasayloa siya, pasayloa siya. Kapitoan kapito god, 490 times guna. Sige lang, pasayloa, pasayloa. Sige lang kag smile niya. Gipasaylo tika, gipasaylo tika, gipasaylo. Madugay nang imong asawa, unsa man kadang sige man kag pahiyong-pahiyong, buanga ka. Ah, sige, ginganlan sa kog buang, Lord. Ah, ko lang ning gipasaylo, kay ingon ka pasaylo ana. Sa hapakon ti karon. Ah, di lang jud ka mulikay ana. Ah, pasayloon ko ni gitamparos man ka gyud, gitagpar. Wa gyud mo ayo, ah, tamparos ka dire. Pag tamparos na, unsa may sugos Ginoo? Kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Sabi nga sa ni sagpa na gyud ko, Lord, pero ipasagpa lang ko ning pikas. Ana, ah, sagpa na sa siya pikas, pero gibugno gyud kaniya, gipangawras ka. Ah, pasayloa lang. Pagpakamatay para anang imong gihigugma, sa pakamatyan ko ning yawa, ah, Lord, ana, ko ning pakamatyan. Unsa may sunod mahitabo? Mura nagmamilagruhan ang imong asawa, din agi na mubugno nimo. Oy, muhilak na lang na siya. Nya magsige naghapak-hapak nimo, hinay nang hapak. Animal jud ka, animal ka. Imo jud ko pasakitan. Imo ding hapyoro gamay, ana. Sus, mahilom na, mura nagimilagruhan. Ah, tanawa, sunod tuig, bunyag na sad. Hindi, unsa mo na? Milagro. Imbis mo patay, nanahinoy na tao. Oh. Ay, milagro. Oh, wa mo kasabot ana. Ah, kana din kuan, kana sang kuan oh. Kana bang moingon ang Ginoo, "Kung gusto kang musunod nako, ibaligya ang tanan nimong katigayunan og ihatag ang halin ngadtos kabus ug maangko nimo ang gingharian sa langit." Gisunda ko na ninyo be. Kay kita kasagaran, "Uy, tigumon ko ni eh, tigumon ko ni." Pero sa Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabus. Unya ako, Lord, isa, ay, sunda lagi ko. Anong imo man kong pangutanon? Sunda lang ko, ihatag lang ang tanan ngadtos mga kabus. Ikaw niya ako, ay ayaw lagi diha. Anang Ginoo. Ah, testing oh. Ako bitaw, gamay ra ni akong testing ha. Gamay, dili ingong pagpagarbo, pero gamay lang ning testing. Sugod atong nagsige na tag pamaligya dinhi og slots tungod ani atong project. Di ba ako man tong gisulti ninyo? Ang tanan akong stipend, kay entitled man ko sa stipend isip pare, kada na misa na may stipend, akong iuli sa parokya in the form of buying sa slots. Mupalit sa kus mga slots. Ihurot na kong palit ang akong stipend. Nga, nahurot. Nahurot? Wow, eh. Sige lang gyapon ko rog stipend. Kay nimba man sad mo. Eh, sige gyapon kog stipend. Sige, pagsakto pa kay iskaon. Unya, ang milagro mao kini. Gikan atong June 2020 hangtod karon, niabot na og mga 22 million ang atong na-spend nga project dinhi simbahan. Mo na iyong tan-aw atong simbahan, nindot na kay tan-awon. Aw, di mo motuo. Oh, lagi. Nya akong gipasanginlan ani isip pare nga ang akong paghatag sa tanan. Mao mo akong tanan, wa man ko'y laing property, kana ramang stipend, o akong hatag. Nya human nibalik minilyon, pero ako ra sa gyapong gihatag. O mo ning nahimo ingon ani. Daghan kay ni testimoniya nako. "Father, sa dihang nipalit ko sa slot ba, daghanag yung grasya nga niabot nako." Nya ako sang gibaslan ako, asa naman ang sobra? Wa lagi additional. Di bitaw nayo ba ni additional yun? Additional sa silag palit. Kay nga naman, daghan kuno kay grasya sa ila pod to. Pasabot ba nga o gusto ta nga mahimong makasinati nga ang Ginoo gamhanan, sunda ang iyang pulong. Kabusta. Kay wa man tay income din, wa man tay factory. Pero salamat sa grasyas Ginoo. Salamat sa mga kasing-kasing nga manggihatagon. Nya sila sang nanghatag, gitagaan sa daghan sa Ginoo. Kay saad man pud na siyang pulong, unsay imong ihatag, akong ibalik nimo gatusan kapilo. Mao bitaw nga ang atong kuan, ang atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ihalad sa Dios. Ano to? Ihatag, Ihalad sa Dios. Ihalad sa Dios. Sa pasakripisyo sa pagdayeg. Sakripisyo sa pagdaig. Unsaon nimo pagdaig ang Ginoo? Sakripisyo. Unya inigbaos kay nagdaig man kas Ginoo. Kung kamo daigon mo, unsa inyong ibaos? Nanglitan ikaw inahan, daigon kas imong anak, eh, "Gwapa lagi kay karon ma. Nice kay ka karon." Unsa imong ibaos? Salamat. Ah, di ka moingong salamat ra oy. Imo sang tan-awon unsay iyang gikinahanglan. Unsay imong kinahanglan dai? So, new shoes. Ah, tagin siya sa wifi. Ah, palitan nimo wifi ana. Kay nigidayeg man ka. Pero kana magsigig saway nimo, nya magsigig supak sa imong kabubuton, oh, di ka muhatag we. Bisag muligid pa na dayon, ligid-ligid na patyon di ka buanga karon ana. Gahi ra kay ka badlongon, gahi kay kasuguon, nya magpangayo-pangayo ka diha, buanga ka. Ana ana pa nimo. Pero kanang magsigig sakripisyo, manglabag yod, manglimpyo yod, nya mag-study og maayos iyang lesson, perfect yod kanunay. Ana. Inigtapos tuig, medalya, magpungingi diri. Uy, magkabuang kag budget para imong i-treat ang imong anak kay grabe ang iyang sakripisyo, hatag siya pagdayeg nimo. Mao ra sad ang Ginoo, atong sakripisyuhan para sa kadaghanan. Unya, ang atong sakripisyo para sa kaayuhan sa uban, iya sa nang ibalik nato nga sobra-sobra, kay nganuman ato man siyang gidayeg pinaagi sa pag-alagad sa atong isigkatao, kay mao man na iyang sugo: "Paghigugmaay kamo, pag-alagaray kamo." Mao na siya. Wa man mo makonvince, sige, nindog lang ta.